birthday. Kamu na itagna kinsa. Mga igsoon, ang atong nadungog karon nga ebanghelyo mao ang paghisgot kung unsa gayud ang usa ka tinun-an sa pagsugod sa usa ka tinun-an. Ang istorya sa atong ebanghelyo nagsugod sa dihang si Juan magbubunyag didto dapit sa baybayon kauban ang iyang duha ka mga tinun-an, si Juan Evangelista ug si San Andres nga igsuon ni San Pedro. So samtang nagsultianay sila, milabay si Jesus ug miingon si Juan magbubunyag, anaa ang nating karnero sa Dios. Saban, behold the Lamb of God, no? Miingon siya. Ug unya nisunod dayon kining duha ka apostoles, gibiyaan nila ang ilang magtutudlo. Nisunod sila kang Hesus. Unya milingi si Jesus kanila og miingon, unsa bay inyong gipangita? What is it you are looking for? Unsa may inyong gipangita? Sa uban nga translation, what is your heart's desire? Unsa man nganong gasunod-sunod man mo, unsa may inyong gipangita? The same question kanato karon nga niya sa simbahan, mga tinun-an ni Jesus, mga binunyagan. Sa atong pagsunod sa Mesiyas, unsa may atong gipangita? Natubag na ba ninyo na? Unsa may akong gipangita nganong nagsunod-sunod man ko kang Hesus? Unya miingon ang mga tinun-an, naingon ang duha, si Juan ug si Juan Evangelista ug si San Andres, miingon sila, hain ka man magpuyo. Nangutana sila kang Hesus, magtutudlo, hain ka man magpuyo. Unya, lain man ang tubag ni Hesus kanila, no? Ngari kamo ug tan-awa ninyo. Wag yung taon miingon nga taga Mustang Road, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Naingon man nga ngari kamo ug tan-awa ninyo. Come and see. Ngari, duol ug tan-awa ninyo. Mga igsuon, ingani gyud ang tawag kanatong tanan, no? Gani si Santo Tomas nangutana kang Hesus, Ginoo, hain ka man padulong, wala mi katuod sa dalan. Sa ingon ni Kristo, ako ang dalan, ang kinabuhi, ang kamatuoran, no? Si Kristo pag moingon gani siya og asa paingon, dili niya isulti ang address, kundi gunitan ang imong kamot og dalhon kaniya ngadto sa iyang paingnan. Mao kini ang pamaagi sa iyang pagkamagtutudlo. Mao bitaw nga siya miingon before siya mi kayab sa langit, ako magauban kaninyo hangtod sa kahangturan. Buot pasabot, dili ta niya pasagdan nga mulocate sa address, kung dili iya kitang ubanan. Ngari kamo og tan-awa ninyo. Mga igsuon, ang akong katapusang punto, mao nga sa dihang ni uban og nakita ni Andres og ni Juan ang Ginoo, ang plano sa Ginoo sa ilang kinabuhi, si San Andres wala lamang ni pundo sa dapit, kung dili milakaw siya og iyang gipangita ang iyang igsuon nga si Simon. Sa dihang ikaplagan niya si Simon, giingnan niya siya, nakaplagan namo ang Mesiyas, nakaplagan namo ang Kristo. Ug dili lang igo nga gisultihan ni Andres ang iyang igsuon, iyang gidala si Simon ngadto kang Hesus. Usahay mao ni ang atong mga paningkamot, no? Humanato mabati ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi, atong isulti sa atong mga igsuon. Unya ato silang buot natong dalhon sila sa simbahan
dalho nato paduol kang Kristo. Apan usahay sila maoy magdumili, no? Sila maoy di ganahan muuban. Pero dinhi sa atong ebanghelyo, si San Andres wala matagbaw nga igo lang niyang dawaton si Kristo, kundi iya kining gipaambit sa iyang igsuon nga puno sa kalipay, iya kining gidala ngadto sa atubangan ni Jesus. Kung wala siguro gidala ni San Andres si Pedro, siguro dili matukod ang pundasyon sa simbahan diha kang bato, kang Cephas, kang Pedro, ang unang Santo Papa sa atong simbahan. Mga igsuon, si Jesus mitutok kang Pedro ug gitagaan siya og misyon. Dakong pasalamat kang San Andres nga iyang gipangita o gidala si Pedro ngadto sa magtutudlo. The same way kanato, siguro ang mga tao nga atong duulan nga gusto nato dalhon sa Dios, adunay dakong misyon nga gigahin sa Dios alang kanila o kita gihimong mga instrumento sa iyang tawag. Palihog manindog ang tanan. Sa pagbunyag ni Jesus dito sa sapa sa